Tusugid mi sa among kalisod ani. Usahay ani makakaon, usahay dili. Kuan kung makakuha sa mga papag isda. Kay pagwa mi pagwa kakuha sa papag isda, pas mo na mi ani. Usahay wa pang eskwela ko, pugoy kaon, wala po mi mabawon luto. Nya karon kanay mo silhig pila ra may halin ana ug mahalin na tanan? 100. 100. Maayo ra ni ko kung mapalit og bugas ani, bahala way sudan. Laang. Tagpila man imong silhig? 20 ra ko. Tag 20? Oh. Butang sa. Apa man nagikan? Dito Sa unahan? Nahalina na ka? Wala pa lagi. Wala pa? Nag-eskwela pa ka karon? Oh. Unsa na may grado nimo? 7. Nganong wa man ka na eskwela? No, may bugas, maligya pa ko kaning silhig. Wala ka na eskwela kay walay bugas. Oh. Kay namaligya sa silhig. Haman na imong mama. Ito pa dito. Kinsa may nagbago sa ana? Mama. Aw imong mama. Kay bali ikaw mo nagbaligya. Ang halin ana, May palit og bugas. ang halin ana mo ipalit nimo og bugas. Pila mo kabuk magsuon? Unom. Unom ka buok. Unsa may trabaho sa imong papa? Nglaya. Manglaya ra ang trabaho sa imong papa. Oh. Nya usahay na naikuha imong papa. Usahay, wala na usahay na Usahay na, usahay wala. Mao na maligya ko karong silhig kay para na may pampalit og bugas. Tabang po ko ni mama. Bilib po nimo ba? Pila na may edad nimo? Kuan 13. 13 na ka? Mag-13 ko karong kuan September 19. Pila mo kabuk magsuon? Unom. Kinsa may kinamugwangan? Si kuan kay Arnold. Ang haman ron ang imong magwang. Tuwa dito eskwelahan. Aw na eskwela pod. Maayo gyud ha pag eskwela gyud tarong ha. Kay para makatabang kasi mong ginikanan. Nya karon wala pa kay halin. Wala pa. Gaina ra ka nagsuroy ana. Dito unahan Dito pa mo sa unahan. Nagsuroy. At nya pa kay halin. Wala pa. Sus Ginoo. Nagkaon na ka? Wala pa. Wala pa ka nagkaon. Ting paniud to naman. Pas mo na may ani. Anto sa gid mi sa among kalisod ani. Usahay ani makakaon, usahay dili. Swerte-swerte ra ni sa kuan kung makakuha sa mga papag isda. Kay pagwa mi pagwa kakuha sa papag isda, wa po may palit og bugas. Mao? Og dili makakuha mo papa og isda. Di pud mo kapalit og bugas. Nya eskwela ra kag wa kaon. Na eskwela mi ani, usahay wa pang eskwela ko pag ko'y balon. Pugoy kaon, wala po may mabawon luto. Mao? Haman imong chinilas. No, bugto man ang sinilas ko. Bugto imong chinilas? Nya karon kanay imong silhig pila ra may halin ana ug mahalin na tanan? 100. 100. Maayo ra ni ko kung makapalit og bugas ani, bahala way sudan. Ang gusto nimo bugas gyud mo ang kuan. Sa man sudan. Wa mapoy luto. Sige, ani na lang ha ako ihatag sa imo. Kana dawatan na para makapalit ka og kuan. Para namoy bugas ha. Nya karon Salamat ani ko. karon paliton ko na lang imong silhig para di ka manglibo dito sa unahan ha. Salamat ko. Oh, Bukoy sili ani ko. ha? Bukoy sili. Wala kay sinsilyo? Dili imuha na na. Oh, kana tanan. Salamat ani ko. Pasalamat na kas Ginoo ha. Nya tambag na ko sa imo ha pagtarong kag eskwela ha. Palit ko na ani daghang bugas. Ana gyud ha, palit ninyo sudan Salamat ani pud ko. Sige ra, pasalamat na kas Ginoo kanunay ha. Nya karon, ang kanang imong silig, pwede ra ko mangayo og isa na. Pwede ra pud ko, imuha na ni tanan. Isa ra akong pangayoon. Ha, okay ra? Ayaw, isa ra. Kay para mo kauli na din ka sa inyo ha. Sige. Di. Kanira ko Nya karon, kay bugat-bugat man ang bugas. Ako lang kang ihatod sa inyo. Okay ra? Sige ta. Salamat ko. Haman inyong balay lang. Hindi rin. Ay, mo na inyong balay. Dali. Haman imong mama. Nako, adid ko na. Tuhag bagusulan. Ay, nakuhag baguson ni mong mama. Kinsa na may bilin dire? Naman kaya kumanghod dire. Kani unsa man mao na inyo pang kuan sa isda? Sa imong papa. Mao na inyong balay. Oo. Imong mga manghod wala dire? Antay dire. Wala dire O sige, mao to ha. Ampo lang kanunay ha, nya pagtarog eskwela ha. Ngana ra gyud. Pumungutan na gayong mama og kinsa naghatag na ana ing naranga nalabyan ako. Naray na luoy sa kuha ha. O sige. So karon na po tayo bagong na discovery kadua. Namo ni ang 639 Club.
So karon dali ka kay napag-register, nagbutan ka nimong user name, password, confirm password, tapos mobile number, tapos mag-register dayon ka. So karon dagan kay mapili diri ana duwa no, pili lang kada ka sa kada pipudula. So karon ang paborito na tuwa mo ni ang Super Ace. Karon sa sugal ka 100 pesos. Wow, 3,900. Wow. So karon naman sa nato 100 pesos is nimo siya og 6,000. Kung sa gusto mo daw mga ano nasa comment section ng link. Wala lang niya bawal sa mga bata 21 years old pataas na pwedeng kadulaan ni. Kung sa gusto ra pud modulaan ni nga game mo.